Siyam ka mga motorsiklong nagparking atubangan sa atubangang bahin sa City Engineering Office sa Lapu-Lapu City ang naklamp. Ang City Engineers Office mitataw nga may designated parking area unta ang mga motorsiklo atbang sa LTO Lapu-Lapu. Ang report ni Luan Mirondina. Naabdan sa RTV Balitang Bisda, kining pipila ka mga personnel sa CTMS nga may pasabot sa mga tag-iya sa mga motorsiklong naklamp sa tubangang bahin sa City Engineers Office. Ang 36 anyos nga si Christy Casio mibutyag nga alas 5 sa buntag pa lang siya nagpark sa dapit kay sayo siyang milinya sa City Health Office alang sa libreng tambal. Niadtong higayuna, wa pay gibutang nga signage nga no parking, wheel clamping tow away zone sa dapit. Wa mi kadungog sa ilahang kuan ba nga kanang ilang serbato sa ilang kuan nga mag-clamping sila. Yung ato giklama na mong motor nga dito mi sa Hobson na okay ra man gipasaylo ra mi. Matod sa taga CTMS nga makababag sa mga sakyanan nga muagi sa dapit ang mga motorsiklong nagpark. Apan ilang giangkon nga nawahi ang ilang pagbutang sa signage. Busa inay pamultahon, gipasaylo lang nila kini apan gipasidan-an nga dili na mo park pagbalik sa dapit. Kay mao may kuan gud sa kada youth left turn mo niya mapiki ang mga four wheels nga dagko ba. Naawit magbutang sa energy sinuon niya. Amo ra gi-warningan noon sila ang katon naklaman kay para ma-aware sila ba. Nya wala na po paana sa opisina pabayra amo ra gi kuan nga warning sa lang. Sa pikas habig sa City Engineers Office, may gimuntar usab nga no parking wheel clamping tow away zone. Apan wa giklamp ang mga motorsiklo kay matod sa taga CTMS nahutdan sila og clamp. Apan sa gihapon, pasidan-an nila ang mga nanag-iya niini. Among paboto nam hantod maabot ang mga tag-iya ng motor nga para mapaibaw sila nga natay parking area dito sa may atubangan sa LTO kung nay plaza-plaza. Adto na sila pwede mo park dito. Matod ni City Engineer Perla Amar, tungod sa nagkadaghang kliyente sa City Hall, nanginahanglan na gayud og additional parking space. Gitun-an nila karon ang pagbutang og multi-level parking. Giklaro hinuon sa City Engineer nga sa kasamtangan may designated parking area man alang sa mga motorsiklo at bang sa LTO Lapu-Lapu. Apan kasagaran sa mga motorista adto mo park sa dili designated parking area. Uban ni Marlon Melgazo, Luan Mirondina, Balitang Bisda.